Naatol sa kasaulugan sa Earth Day 2023 ang pag-turnover sa usa ka babaeng Hawkbell Sea Turtle kun pawikan. Gitunol ang nakaplagang pawikan sa Aboitiz Cleanergy Park sa Sitio Punta Dumalag matina playan ning Dakbayan sa Davao niadtong milabayng semana. Ang pawikan nasangit sa pukot ug naglutaw-lutaw ug luya na sa diyang nakita kini sa mga residente didto sa baybayon do sa Purok Libra, Sitio Tambangan, Barangay Lasang. Dali kining gitabang sa mga residente kuyog ni Kagawad Romel Simo ug gidala sa Cleanergy Park sa Aboitiz. Sa pagkakaroon, 7 na ka mga na-rescue nga mga pawikan ang giatiman sa Aboitiz Cleanergy Park. Sa 7 ka klase nga pawikan sa tibuok kalibutan, tulo niini ang anaa sa Cleanergy Park o kini ang olive ridley, green sea turtle ug ang critically endangered nga hawkbill sea turtles. Ang Cleanergy Park sa Aboitiz gimintinar inubanan sa Department of Environment and Natural Resources 11 nga maoy nag-amuma og naghatag og veterinaryo aron mahatagan og saktong pag-atiman ug pagtagad ang mga pawikan hangtod nga sila buhian og balik sa kadagatan. Ang Cleanergy Park gitultol na sa mga pawikan sa panahon nga sila mangitlog og sukad niadtong tuig 2015 kapin 7,000 na ka mga pawikan ang gibuhian sa Cleanergy Park. Ang padayon nga pagtanom og kahoy palibot sa Cleanergy Park ang nakatabang pagsusiner sa kalibutan sa mga pawikan ug usa kini ka paagi sa pagtamod sa Aboitiz Group sa iyang pagsuporta sa United Nations Sustainable Development Goal nga ikonserba ang nanginabuhi ug mga buhi nga hayop ilawom sa tubig sama sa pawikan ug uban pa. Sumala sa World Wildlife Fund ang mga pawikan makatabang sa pagpalabong sa mga sagbot sa dagat kung seagrass o magproteksyon sa mga coral reef kung diin magpuyo ang mga pawikan. Partikular ang paghatag sa maayong pagkaon ug temperatura nga layo sa polusyon. Ginakaon sa mga pawikan ang tag-as nga sagbot nga magharang sa pagtubo sa mga corals ug mo resulta kini sa kahimsog sa mga nagbuyo ilawom sa dagat sama sa mga isda ug pawikan. Ang mga pawikan mausab ang makapukan sa pagdaghan sa mga jellyfish kun bukya sa atong kadagatan. Mao kinang mahinungdan nganong padayon nga nanawagan kanatong tanan ang Department of Environment and Natural Resources, Aboitiz Power ug Davao Light and Power Company nga atong ampingan ang atong kalibutan, partikular ang atong kadagatan. Sa atong pagprotekta sa atong kadagatan ug kinaiyahan, makatabang kita sa pagpugong sa epekto sa climate change o ang pagbag-ubag sa lakat sa panahon. Pinaagi sa pagpananom og kahoy, pagsunod sa saktong paglabay sa atong mga basura ug labaw sa tanan, pagsunod sa balaod sa kinaiyahan. Edith Caduayan, News 10 Philippines. Stay safe!